Kanunay kauban ka, walay angay nakahadlukan, kay kanako natipig ka. Bisan kuso-kusohon, bisan kuso-kusohon sa mga problema, bisan mo agig kalayo sa pagsulay, diha ka nimo o Dios may kadaugan ako. Sulayon, sulayon man ako, lotuson man ako, basta kauban ka, makadaro gayod ako. Aduna may mga kalistanan, muagimag mga pagantos, salig lang sa saad mo, dili matapos. Kung balikon mga igsoon, dili ko mabalaka, dili ko mabalaka, kay kanunay kauban ka, walay angay nga kahadlukan, kay kanako tipig, nagtipig ka. Bisan kuso-kusohon, bisan kuso-kusohon sa mga problema, bisan mo agig kalayo sa pagsulay, diha ka nimo o Dios may kadaugan ako. Bisan kuso-kusohon, bisan kuso-kusohon sa mga problema, bisan mo agig kalayo sa pagsulay, diha ka nimo o Dios may kadaugan ako. Sulayon, sulayon man ako, lutuson man ako, basta kauban ka, makabaro gayod ako. Aduna may mga kalistanan, mga gimag, mga pagantos, salig lang sa saad mo, dili matapos. Sulayon, sulayon man ako, lotuson man ako, basta kauban ka, makadao gayod ako. Aduna may mga kalistanan, muagimag mga pagantos, salig lang sa saad mo, dili matapos. Ilang tao na nato, urang gikapoy mong pugko. Ay. Ang kuwasa kung lamisan ko sa kanang diskonso dito katong gamay ka sa table ni Juan. Oh, Birthday and dedication of Clyron Digan Arana. Let's try, Brandon. Let's try. Do some feet. Naggutad pa sila sa ilang litson. Ang litson nila mong gihulat. Ano na di ay? Yan. Ilang sudan. Dua ka table. Saan eh? Kilot. alin na ba? Alin na mo? Okay. Alin na ba? Ay, nampuan naman yung? Mana naman ang ampo? Alin na ampo na alin niya? Nga. Gogo. Ah, thank you Lord. Thank you Lord. Serve your one. Sige, ngaon sa amin guys. God bless po.